Kampo sa Mandawi City Mayor-elect gipatubag sa COMELEC sa protesta nga gifile sa iyang nakaatbang sa posisyon nga kanhi mayor. Si Nico Sereno sa report. Nag-angat pa ang eleksyon, init na ang panagribal sa duha ka mga dagkong political families sa Mandawi. Pagkahuman sa piniliay, giproklamar si incumbent board member Jongki Uwano nga midaog pagkamayor. Apan gikwestiyon sa kampo ni kanhi Mayor Jonas Cortez ang resulta nga gihulagway nilang kadudahan. Misangat si Cortez og election protest at tubangan sa COMELEC. Nasayran nga miirog na ang reklamo ug ang COMELEC misamon kang Uwano nga mohatag sa ilang tubag sa maong reklamo sulod sa 5 ka adlaw. Agig reaksyon, gi-welcome kini sa kampo ni Cortez kay gidawat ang reklamo. Ang uban is ma-dismiss lang siya based on technicality. O kanang mo kuan lang ba? Mo ingon ang COMELEC kuwang mo ani why supporting documents or whatever, and then ma-dismiss or nilapas sa number of days. Ang ato, at least it will now be decided since ni summons naman based on merits jud if ever there will be a dismissal or there will be an action by the COMELEC. Dihang gikuhaan silang habig, matod ni Attorney Gonzalo Maligon, incoming city administrator ni Uwano, wala pa sila'y nadawat ug wa sab siya'y nadunggan nga misamon ngadto kanila. Wa pa sab mutubag si Mayor-elect Uwano sa among komunikasyon. Apan sa nahaunang pamahayag atul sa pag-file sa protesta, girespeto niya ang katungod sa iyang nakaatbang nga kanhi opisyal. Apan mas gusto kuno niya nga tutukan ang mga trabaho inay sa maong kaso kay ang iyang mga abogado na lang ang patubagon. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.